ang pulong sa Ginoo, pero kung magkuhan, kaya parang kalingkod na din mo. Praise the Lord. Kung nakamoy Biblia, sa may basahon para diritso-diritso. Kaya basin mingon mo taasag introduction ni Pastor Oy. Munang di mo kalapat, basahon na tandaan. Kung nakamoy Biblia, mga igsoon, diri sa Hebrews chapter 4. Sa naka-verse ang atong basahon, para kung nasayod, adunay minsay ang Dios. Karong taknaa. Amen. Manindog tantanan. Amen. Praise God. Hallelujah. Itong basahon, diri sa Hebrews chapter 4, nagaingon, by faith, Abel brought God a better offering than Cain did. By faith, he was commended as righteous. When God spoke well of his offering, and by faith, Abel still speak when though he is dead. Hebrews 11:4, nagaingon sa Bisaya, kay Senator Amerikano, English ako ang istorya. Pero Bisaya na. Dito sa tungod sa pagtuo, si Abel mihalad ngadto sa Dios nga labaw pa kinalangkon nga halad inihaw kay kang Cain. Nga pinaagi niini siya nahiyunan ingon nga tawong matarong. Wow. Amen. Hallelujah. Nga gipamatudan sa Dios, Dios na yun, ang nagpamatuod. Diha sa pagdawat niya, wow. Yes, sa pagdawat niya sa iyang mga halad. O, napamatudan niya mga igsoon nga matarong yun. Si Abel. Sunod nga, litra diha, o sunod nga word diha, siya patay na, si Abel ha, siya patay na, ngani, tungod sa iyang pagtuo, siya karon nagasulti paghihapon. Patay na siya, pero siyempre, gipatay mo siya Cain. Diba? Pero, tungod sa iyang pagtuo, mga isun, nakahisgot gihapon siya, nakaistorya gihapon siya sa Dios. Amen. Amen. Muna mag-ampo tagaron taas sa tutong kamot. Ginoo takna na usab nga kami maminaw mukaon sa imong pulong. Wala pa ka natapos sa mong kinabuhi Ginoo mo ni kinahanglan kami pulong ni takna. Bisan pa man sa among pagpasalamat, this is the year end Ginoo Lord God. Among magsimba ni tuiga. Apan hatagi kami mensahe o Dios God. Hallelujah nga moving forward yapon mi ni tuiga. In spite of hardship, problems, trials nga mong nagihan. Apan salamat o Dios nga ikaw wala pa natapos sa mong kinabuhi. Bless your word today in Jesus name. Let us clap our hands to Jesus and worship the King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi na mo magalingkod mga ison. Amen. Salamat sa Ginoo kay kita buhi pa. Amen. Amen. Katong buhi mo yung amen. Amen. Nagapasalamat ko una may ison sa Dios sa kini ka pribilehiyo. Praise God. It is a privilege. Kung wala mi sa ministry sa akong asawa, wala gid kabot nining dapita. Wapo ko miskwila Bible School may ison, di po ko kaila sa inyong wapo nga pastor, di ba? Amen, amen, Na si pastora may ison nga nag-alalay ninyo. Salamat sa Ginoo nga ang ministry sa Dios wa gyud maputol. Amen. Amen. Ngano man ang paghigugma sa Dios dili man gud nato masukod. Amen. Ang kaluoy sa Dios dili pud masukod. Amen, amen. Praise God. Manang pasalamatan gyud nato pag-ayo ang Ginoo. Bisan unsa man ang imong sitwasyon, pasalamat gyud sa Dios. Amen, amen. Amen. Muna nagpasalamat ko. Ako ay giimbita, grabe introduction niya may igsoon ba. Amen. Pulba nga introduction. Diba? Apan ako nasayod nga di man ako banggiitang magwawali nga inyong nasayran, pero nagatuo ko adunay banggiitang Dios. Amen. I-prove lang nako mga igsoon nga ang Dios nga gituuhan sa inyong pastor mao po'y Dios nga kung gituuhan. Mao na kung ang pulong sa Dios magapanglihok karon natay usa ka pagtuo. One Lord, one faith. So bitaw na kung nabautismuhan ta sa pangalan ni Jesus, amo nag-enjoy kita sa presensya sa atong Ginoo. Kay nagtuo lang ta nga adunay usa nga Dios.
so blessed nga kaabot mi nining dapita. And praise God, pasensyahin nyo nga nag-laptop ko may suot. First time na kong mag-laptop ba? Praise God, salamat ko sa akong gwapang asawa. Amen. Yun siya pag-laptop, kay dali ra pag-laptop, kiuhan man kung mag-laptop. First time din ako mag-laptop ba? Pero pang dato man ang laptop eh. Idungog ra bining daw. Mga dato! Ano tayo laptop punta ba? Pero nindot ko diya kay dako ba? Naanad lamang ko sa cellphone, di kaya Bible, basa na ko Bible, lakwali na yung salamat sa Ginoo na kita'y asawang buutan. Hallelujah. Gypty, salamat nga natay asawang buutan. Nga nabitong mo tayo mong giingon store, uban-uban perminte. Nasa pagdasig, usahay po napod, mangaway po usahay. Usahay po ba nga, matingala abi ni mo, ano mo dasig na usahay, pagsulay po usahay. Amen. Pero kung atong istoryahon mga igsoon, usahay, ako isulay, usahay, ako po'y manulay. Inana naman ang kinabuhi. Di ba? Kung saan paglikon nato, kung walay mo sulay. Mabitaw nang daghang kay mga panulay. Amen. O daghang kayo mga maritis. Pero tungod ni Ana, nalingkod ta sa pagtuog. Kaya sa itong Ginoong Jesucristo. Praise God. O atong topic mga ison, it's not over. Pag-ingon ako, Pastor Jeff, di ba sa mong topic? Anas, Pastor Jeff, di ba sa nung say topic ni mo? Sa kanang unsay katuyuan sa Ginoo, unsay word of sa Ginoo, hala wali lang pastor. Pero gusto ko unsay topic. So na ko ba nga mailang unsay topic mag-ingon niya, it's not over. Nahinumdum ko. Sa sitwasyon sa akong pamilya. Hallelujah. Nga niadtong panahon mga igsoon, nagsakit akong kuya, kabalo man gid niya mga Rehas family. Nagsakit og kanang TB sa bukog. Kay kana delikado lagi ni magsakay tag motor na kalitag ana ba? So murag ning kuan ang iyang spinal Pastor Jeff. Disalign. Wala na bantayan, napipila ka pneumonia pa to pormiro. Pa-doktor na mo diya sa Tagum kay ang ko lagi namo si Pastor Ariel. To nalibre ang kuan mga ison. Pero niabot ang panahon nga TB na gyud sa bukog. Sitwasyon na itong mga ison. Pag-trabaho akong mga ginikanan. Amen. Butot balat na ang akong magulang. Pero nakaingon ko, nagkita na ko siya karon nga malipayon. Taba na kayo mga ison. Nakaingon ko, pag-inay naghapos sa Diyos. Amen. Kaniang ito mga ison. Naabot ming Davao. Lisod yun kayo ba? Praise God, bisag unsaon ako pagpangitag trabaho, Pastor Jim Tech. Degree holder mo tako na ko diploma. Di yun kakitag trabaho. Kung sa mong ikatuyuan sa Diyos, ani, oy! Usay! Maglibog ta ba? Kaya abi na to, katapusan naman siguro ni. Namaligyan na lang ko pastorog sa batos o kay ugay. Kaya para makakaon mi. Kaya adlaw-adlaw na lang, lugaw! Lugaw buntak, lugaw udto. Panihapon lugaw. Payak na kayo mga ison. Pero natingala ta na makita na nato karon how blessed we are. Amen. Hallelujah. Naman tayo tagsa-tagsa ng mga testimony. Mao na atong kuptan mga ison. Amen. Nga wala pa yun matapos ang Diyos sa atong kinabuhi. Sometimes natinga na ka sa pag-alagad kay daghan naging mga sitwasyon na di na itong masabtan. Pero ang Diyos, wag pa yun matapos sa atong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Woo! Praise God. Gigutom ba mo? Ha? Usapod ako, gigutom sa pulong sa Diyos. Amen. Nagampo ko sa Ginoo, Ginoo ko mag-preach ko, busog ako ko. Amen, hallelujah. Kaya kining mag-preach ta nga dili ta mabusog sa tong winalihan. Murag walay gahom ba mo gawas? Walay anointing mo gawas? Mo na ko Ginoo, thy will be done. Hallelujah, hallelujah. Kaya anak si Psalms mga ison sa 115 verse 1, not to us Lord,
Ikaw sinabi, not to us, but to your name be glory because of your love and faithfulness. Tungod sa pag-iugma sa Dios, maskin unsa bagay makita sa tuwa oy, di ba? Amen. Praise God. Usay kining tao biya libog pastor. Di ba libog king tao oy. Ang straight og buhok magpakulot, ang kulot magpa-straight, di ba? Ang tambok magpaniwang, ang niwang magpatambok. Libog kayo ba? Praise God sa paman. Ang puti magpaitom, di ba? Amerikano man gini sila magpaitom ka, dupa-dupa ka sa beach, di ba? Ya ang itom pon magpaputi. Praise God. Mingon ang Amerikano, what happened to the Philippines? There are more kujikso. Nga ang atong panit daw, brown, sakto pagkaluto. Amen. Sakto pagkaluto. Nga sila galing, ang dupa-dupa na sila sa beach para lang ma-brown. Pero ang Pinoy, palit og kujikso. Kung di makaya kay walay budget, perla. Nos-nos, bagnos. Di ba? Bisan unsa inos-nos sa naong para lang maputi. Muna usahay, malimta na tong liog na to ba? Kailangan nga itong yun ka, brown yun ka. Hallelujah! Muna i-enjoy na to. Ang atong kinabuhi. Usahay, maglibog ka sa tong sitwasyon. Maglibog kita, unsa naman eh. Pero kung musalig lang ta, kung aduna lang tayo pagtuo sa Diyos, na siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Bisan asa kapadulong panalanginan ka sa Ginoo. Nagtawa, nagmilagro na ang Diyos kaniadto. How much more karon? Naggrabe na, makita na nato ang mga milagro sa Diyos sa atong kinabuhi. Being a Christian, mga igsoon, kinahanglan yun nga naatay testimony. Kay dili bukat ang pulong it's over kung walay testimony. Pero kung nakakay testimony sa imong kinabuhi, makaingon lang ka, it's not over. Makahilak na ka sa kaayo sa Diyos. Makahilak na ka. Hallelujah. Bitaw na. Ano na yung sa kaawit mga ison? Your goodness is running after me. Ang pagkamaayo sa Diyos nagdagan ngadto kanato. Maskin pa man badlungon ta sa church. Pero ang goodness sa Diyos nagdagan gihapon. Gusto gihapon niya. Gusto ng ihang mga anak. Hallelujah, hallelujah. Usahay mga igsoon. Aduna daw 5B nga hapit na ka mamatay. Sabi na pastor, 5B kamatayon man imong gisgutan. Nagunggan na po ni. Amen. So, ang mga sinyalis ni daw nga 5B. Di ni balatiro ha, apelido na ko. Dili. 5B sign nga hapit na daw kang mamatay sa pagkalagad. Boy, ang una mga ison, bungol-bungol. Bungol-bungol, nasugon ka. Kuan. Asa man diri ba? Kuan ang sabon ba? Nga nadiya sa kuan ba? Asa man diri ba? Muna usay, masukwa tong mama ba? Nga usa man kanak? Baba, rami mong ipangita. Mata gamita ba? Usahay, bungol-bungol. Sa pag-alagad mga igsoon, mo ni sinyalis na hapit na kang mamatay sa pag-alagad kung bungol-bungol na ka. Amen, hallelujah. Kanabit ang sugong ka ni pastor. Ikaw wali ron ha sa kuan. Lingog-lingog po ka, mising nakadungog. Bungol-bungol. Kaya naman, muli kay pastor. Sa ministry nga ihatag sa Diyos sa iyang kinabuhi. Muna ko mo, decline ka sa tawag sa Diyos na muna makaingon ka, anong pastor, wamang ko'y kausaban? Bungol-bungol, manggugater. Bungol-bungol, manggugabran. Muna nga, kung naay pulong sa Diyos, maminang yun ta. Kaya ang Biblia na kaingon, katong naay indulungog. Hallelujah! Gikinahanglan na makadungog sa pulong sa Diyos. Amen. Faith cometh by? Ayaw ka bungol-bungol. Praise God. Ito palagpakan ng Diyos, mga ison.
ikaduha daw nga sinyalis. Amen. Gusto pa mo? O, tiwas. Kaduha. Buta-buta. Woo, hallelujah. Praise God. Maana na yung buta-buta na rin ba? Suguon po ka sa imong ginikanan. Ipadala ni nga kuwan. Usay, kani bitong buta-buta ka. Mamali ka ba o palit? Di ba? Ako sa una may isong usay, buta-buta lagi sa sinulat sa ginikanan Basta, ihatag kreditso sa tindahan ba? Ang ipapalit sorb nga powder, ang madala, sorb nga bar. Buta-buta man ang kuwantidira. Hallelujah. Muna, pag buta-buta na, mamaling yun. Muna sa itong pag-alagad. Hallelujah. Kung magbuta-buta ta mga ison, kita na tagsilhig, hugaw ang simbahan. Isay mo, pabuta-buta na taba. Sinyalis na, nga hapit na kang mamatay, oy, sa pag-alagad. Ano di mga mutabang ang ministry mo na sa Diyos? Muna, nga ang pulong sa Diyos, tudluan yung tagpag-ayo, para dili ta magbuta-buta. Amen. Yung kasagaran manggol sa tuwa. Pag-ana, naiugason, si Pastor Ana. Hugas po na yung pastor. Di ba? Kaya kami bro, buta-buta. Husay, hugaw ang CR. Paggawas mo, napayumbang mga membro, mamukunting dun. Gilimpiyuhan ka na untana ni Pastor. Pastor na po. Ang membro kay buta-buta. Daghang kay complain mga igsoon. Magkaingon ka nga kung ikaw pastor. Sitwasyon na lang mo, Pastor Jemte. Kaingon ka ba? Ano man yung mga membro? Nga mo reklamo man. Nga ang siyad daw baho, ang siyad daw hugaw. Nga gigamit man ang ikagbuntag padulong hapon niya. Hapon na siya naka-CR. Mag-complain pa yun. Dapat baho ay. Kaya naman, ang membro, buta-buta. Siya kayo bang limpyo, di ba? Panalanginan pa siya sa Diyos. Amen! Muna, church, dili tamang buta-buta. Dahil ipakita yun nato ang grasya sa Diyos sa atong kinabuhi. Muna sa pagpanalangin sa Ginoo. Di ba? Usahayang mo ba, hindi ka ba lumuhatag pagpabuta-buta? Niyang uban, grabe, nangadato na ba? Di ba? Sa panalangin sa Ginoo, ipanalanginan sa Ginoo. Kay grabe ang pagtabang sa church. Grabe ang paghatag sa pastor, sa pastura. Hala, daghang kang ihatag. Pero ang uban, magyaw-yaw ang uban, pastor. Magsilos ang uban, Ginoo, sila raging panalanginan. Diba? Kaya nga naman, ang membro, buta-buta, di ka malumuhatag. Muna, kung magpabuta-buta ta mga igsoon, makita naman nato ang milagro sa Diyos. Makita man nato ang panalangin sa Diyos. Kung kabalo lang kita, musunod sa atong Ginoong Jesucristo, panalanginan kapag ayo, dili ka pasagdan. It's not over! Yes! Woo! Hallelujah! Gusto pa mo? Amen! Lipay mo Ang katulong mga igsoon, bakang-bakang. Ano mo lang ko? Bakang-bakang basto. Wala siya sinyalis. Hapit na kang mamatay, bakang-bakang ba? Gagin mo. Muna, bilang Christian, usahay na yun. Daghang kayong mga membro pastor nga bakang-bakang ba? Dugay kayo maabot simbahan ba? Dugay kayo maabot simbahan? Lente mo lente! Ano mo pastor? Bakang-bakang! Hinay kay tingan! Uspon lago na ito ng kinaya! Amen! Bakang-bakang mga dugay ka maabot simbahan! Unsa man! Praise the Lord! Hallelujah! Unsa man mo Kung inyo lang nakita mga igsoon, pero diri ginihan na kayo ko, halalit ko pastor, kaya kaunas pastura. Kaunas si pastura ba? Praise God, pero ako nakita, pagkabuti pastura nagluhod dayon sa altar. Mauna ang dili makita sa mga tao nga bakang-bakang nilakkuhan ba itong simbahan. Kung makita lang ninyo ang mga tao nga nagaluhod diri sa altar, na ay gahom sa Diyos.
presensya sa Ginoo. Nganuman, sayo ka mo abot sa simbahan. Pag sayo ka mo abot sa simbahan, ang Diyos, excited siya, pastor, kung excited ka. Kamala mo, mas excited ang Diyos mong panalangin sa imuha. Kung excited ka panalangin, excited ka balang espiritu, excited ka sa mga butang, excited ka sa pagpasalamat sa Diyos, mas excited ang Diyos. Mas excited siyang mo panalangin sa iyang mga anak. Mabitaw na kung ikaw makauna sa simbahan, sa pagluhod pa lang nimo, sa pagpiko pa lang nimo sa imong mga tuhod, mabatin na nimo ang lahong sa Dios. Pero pag bakang-bakang ka, nabitaw membro mga igsoon, abot sa church, anak din siya. Uy, pastor, wala lagi membro. Bakang-bakang halik, permanente. Bato-bato sa langit, tamaan, igo. Ay, membro mga igsoon, dito sa among karaan, no? Na-order kami ni sa una. So, ay mga story behind, di ba? So, sa mga sitwasyon ano makabot ni Davao. So, aray, membro, abot dito, Pastor Jeff, ay, nay, bakang-bakang nga, simbahan. Abot na siya dito, uy, Pastor! Wala lagi membro. Lit ng membro ni mo, Pastor. Grabe. Lit ng membro daw. Yung pagkahuman, Pastor. Na din, Pastor. Brad. Pagkampo na lang diya, Brad. Magampugin ko itong mga kalar nga dugay kay mabot simbahan. Umanis ka po. Ang tala sa Pastor. Pastor, anong wala kong gimimbro? Kulba na siya, binag-rapture na. Pero bilib ko siya kay bilis Pastor ay. Wala po siya pagtuba. Kingnan siya sa Pastor. Brad! Puro sis pa lang! Nagapanglihok na ang gahong sa Diyos! Muna kung late-late ka, bakang-bakang ka, matok simbahan, na! Dili ka kapil sa pagpasalamat sa Ginoo! Dili ka kapil sa Thanksgiving! Dili ka kapil! Hallelujah! Sa pagdawat sa balaang espiritu! Hallelujah! Dili ka kapil sa pagkakita sa milagro sa Diyos! Ano man, bakang-bakang eh. Ano? Dugay kayo mabut. Tapos mula ito na ang kinaiyaw. Kaya kasagaran Pinoy, alas-utsot ang magsugod. Alas 9 paabot. Diba? Matod pa sa Amerikano. Ngayon siya sa kayang amigo. He'll go in the mall. 7:30. Pagkabot na yung soon, 7:30, yung Pinoy ang yung istoryahan. 8:30 na nabot. Biyaan siya eh. Kaya ang mga Amerikano, Pastor Jeep, no? Kung oras yun. Particular sa time. Amen. Matakdang ta sa mga Amerikano. Murad kini yung Pastor, Amerikano nigdagway. Pasalamati ang Diyos may ison. Hallelujah, hallelujah. Gusto mo mo? Amen, hallelujah, ikaw pat. Bako. Wala na din. Nasinyalis na siya. Nakapit na kang mamatay sa pag-alagad. Bako ba? No? Katawa ko atong pan may son pero na-bless ko. Kini pag-bako ni may son. Usali gini siya ka idara na yun dito sa prosperidad. Rabi bako. Bako na yun. Idara na yun. No? Sinyalis sige punto ba? Praise God. Bako may son. Bako. Pag-abot niya, punta na siya rito. Dong, asan simbahan sa United Pentecostal? Sana ito naman dito. Ay, wala ako nakita niya bako mga ison ha. Pag-abot niya, Dong, asan simbahan sa United Pentecostal? Ito naman dito na Hindi ko nakita kay bako ba? Usahin yung pag-alagan na ito ba? Kung sita bako, di kita simbahan ba? Kaya? Amen, hallelujah. Sa kanisitag bako, makasungag na tama. Sungago na si pastor. Sungago na ang leader. Di rin nakakita. Bang!
sungagon na nimo. Pati presbyter, sungagon na nimo ba? Superintendent, sungagon na nimo. Building ko. Ano ba, hindi naman kakita kung kinsa na ang nasa tubangan.